O karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hudas! Riginto! Kay kung nahitabo patingali nga bisag doon na pa'y tulubagon ang konsihal, si Konsyal Derek. Kung kwatahan pa siyang pagkatao, tingali. Igo lang isihan ni Daddy ang nahitabo ni ate. Yan si ate unsa no? Uy! Wa lagi! Ang tinuod, ma'am. Baka ko na ba ko para ni mo, Jude? Anak, nakataon na ka sa pagduda na ako. Mami, please, don't get me wrong. Nangutanar ko. Ngilan ba di kung pangayoon ako ang tinuod? Namasin lang ko. Ang ako pag may nahibawaan ka. Pero niya, gusto lang ni mo ilimod na ako tungod kay dili ka gusto nga mabalaka ko. Well, sorry. Sorry ha, kay wa gyud ko ideya kung hain na ang imong maguwang. Nawa manggod si ate. Milakaw siya nga wa man nanghid. Ug sa pagtuo nga niya sa dinhi paingon. At tingali gimingaw ninyo. Mao nga namasin ko. Ako sing gisundan. Why lovely nga mianhid dinhi? Naunsa na ba siya? Kung wa pa magpaingon pagkatiguang, wa man jud taon mapabadlong. Hasta ka na, hasol ka na sa dinuon, Rod. Nakasabot ko nga nung naingon niya na si ate. Tungod sa kabugat sa iyang gipasaan nga kagul. Mao nga naningkamot siya sa paglingaw sa iyang kagalingon. Dili sayon ang nahitabo sa imong anak na babae. Nahibaw ka ba? Nga nakuhaan si ate tungod sa kabuang ni Daddy? Ha? Oh, usa ka pagpakauaw sa atong sahid. Ilabi na para ninyong duha ang saha nga nahimo ni ate. Pero andam siya matubang ini. Mao na ning kamot sa pag-amping para dili gid unta mawala ang bata sa iyang sabakan. Kay iya kini nga gikahinaman nga matao. Inuwa ko magdahaw, mami. Nagkaugalingon pa na mong amahan ang nakaako sa pagpatay sa iyang apo. Uy, ayaw pa sa nginli ang inyong amahan, uy! Hasta ka nalingaw sa iyang tumong sa pagpakuha sa bata. Umuto man gidi. Tungod kay ang gipagukod ang akong magwang sa diyang iyaming nakita diya sa kalsada kay nabuthan sa ligid ang among gisakyan. Dili gina ko malimtan ang dagway sa akong magwang nga puno sa kalisang nga midagan. Diyang iyaming nakita ang ugladunggan ang isog at tingaw sa akong amahan. Siya ray sad-an ni ining tanan. Kung wa man siya magpakauaw, dili niya matilawan ang kasuko sa inyong amahan. Salamat sa time. Di na ako magdugay. Kaya ako pang ipadayon ang pagpangita sa akong magwang. Bay, wa man kay hunong sa pagpangutaw diha, oy. Wa ko makasabot. Kung anong apektado ka ay ko sa hitabo sa mga nagsuong Jude ug Lovely. Wa man unta ko'y labot silang kinabuhi. Pero ambot. Nang takdan ako sa kabuk at sa ilang ipasan karon. Pila ka gabi nga wala ko'y katub. Ang kahingawa ako nakita sa tagway ni bro. Nakahasol ako. Ang kasakit ilang ibati karon. Nga nagkabingkil sila og ilang amahan. Natandog mong kumayo. Natandog akong kasing-kasing ba. Gibati na ko nga gusto na kong hatagan og katapusan aron ba malinaw ang manasuon. Pero wa ko mabawag unsay maayo na kong buhaton. Bay, ato na lang na silang iampo. Mao na lagi na atong mahimo. Huwag ko nga pag-ampo. Tungod kayo na lungoy kaya ko niya tinabli og dito. Ay. Unsa ka kung atubangon ako ang mayor, no? Unsa? Kung kikinanglan mga mulod ko para dawaton niya pagbalik si ate o si Jude. Una iyang isaad, na dili na ko niya pasakitan, pwede kong maglakaw nga maglukod pa ingon sa iyang himutangan. Ingon ka na ka serious sa imong tumong, bay? Wa ko magkomedya. Tungod lang sa usa kay gala, andam kang mo sakripisyo. Oo. Tungod ko niya. Ang maong higala, nakita na ko nga lapad o panabot. Lumuo kasing-kasing. Bisan pa silang kahimtangan na sa taas o tinabot sa katilingban. Pero ang pagbati na sa parehas nato mga kabus. Tagsaon ra gid ka, bay. Abi nimo, malipay gid si Jude ini kung may bawas. Lo? Ano gilag mo ka? Nahinomdom na ko sa imong idahado. Ay. Kuligon pala katingali ni mo ang amahan nila ni Jude o katilabli, lo. Kanindoton ba? Kalamig ko paminahon. Kung hilakan ka sa imong amahan kay gihidlaw sa ilang presensya. Nganong lahi man si Mayor Victor? Nganong mauno iyang patilaw sa iyang mga anak karon ang kabangis? Huwag siyang
Makailag unsay tinuod nga kahulugan sa puong pagmahal? Labi na sa iyang pamilya? Ingon gud ana may tabo sa mga tao nga mas gatagan og bili ang kwarta. Mga tao nga nagunahuna nga mas gamhanan sila ka sa Ginoo. Ug sa mga tao nga wa gid magpapuyo sa Ginoo sud sa ilang mga kasing-kasing. Ako, Lo. Pinangga ko ni Mama o sa akong papa. Sa imong inahan, wa ko ikasaway. Tungod kay buhong ka sa iyang pagpangka. Unya, nganong ibiyaan mo ko niya? Aron ka mabuhi. Ha? Supak sa iyang buot ang pagbiya ni mo diri nabot ni Lula ni mo. Pero tungod sa kawadon nga among gisawan, napugos siya sa paglutas ni mong sayo kay nanipad sa layong dapit. E matod pa niya, diri na mo ni Lula ni mo nga iyag yung panigamutan nga makaangat bisang gamay sa kinabuhi. Tungod kay damgo niya nga mahatag yun niya ni mo ang hayang nga ugma. Nabaw sa tanan, ang hustong edukasyon, aron ugma damlag, may naw kang ikatong pagsimong amahan, nga igo lang mitisok ni mo sa sabakan sa imong ginahan. Pero niya, nawagtang og kalit pareha sa buwa, tungod kay nabitik sa lain. Huwag karainan sa tabo ni Ate Love ang kaagi di ay sa kugma ni Mama. Ano ba magbuti kay higayon? Sa kapalaran, aron lang makita na ako ang dagway sa akong inahan. Sa akong mga ginikanan, Lo. Aron man lang unta na ako sila mahandom. Ipadayon lang doon ang imong kabuutan doon. Kaya nahibaw ko nga sa umaabot ka mga adlaw, lipayon na gihapon ka sa Ginoo. Lo, unsa ka ano kung adtuon ako si Mayor Victor? Usa, nganugod. Nganong nasuod ba na sa imong opre mo? Aron maunta na iya pagpasakit sa iyang mga anak. Maluoy ko nila ni Jero Katilaw na nag-antos ka ron. Dong, wa ti ka badlunga sa imong pagpakigsuod ng imong mga amigo ug amiga nga anak sa itong mayor, ha? Nahibaw ko nga gusto lang yung magkatabang nila. Pero nga mga bugar ka ng duha nga to sa ilang amahan, ayaw tawag isugal ang imong kinabuhi dong. Kaya tingalig maihaw ka ng unya sa mayor ug may igong hinungdan. Grabe ka, Lo. Unsa pa iyong pagtanong sa Mayor? Kriminal? Ay, di man. Ang ako bang ikaw ang mainitan ko kung muapil ka yun ang ilang problema. Unang muulbo ang kasuko. Ha, maimpas ka yun. Ayaw na lang, ayaw no. Igo na nga, nakapakita ka na rin yun sa iyang makuha nga miyon mong kagyod nila. Kita. Pero nga mo doon ka yun silang amahan, ano lang siya yun nga dawaton umalik ang iyang mga anak. Ayaw na lang, primo. Pagpakahilom na lang doon. Kaya kung masipyat ka o masugamag sa mga kamot ni Mayor Victor, ako yun nang mamatay itong primo. Unsa man, Rosana? Hain man ka. Dias kong bay. Imura yun. Magdisgas sa tabahin, ana. Kung nga nung maingon ko nga ako ra, nga nahibaw naman ka. Nga ako naging sapi ang gipalit ini. Dili na mo'y akong tumong. Kung dili, ang pagpahibaw ni mo nga diri si Jod og nangita kang Lovely. Kanugon, gawing mag-abot. Mayroon yung wa. Tuloy kay ko nahitabo pa, nagkasiguro ko. Nga musang ko sa dili maayo ang inyong panag-atubang kay init kayo ang mood ni Jod. Salig na siya sa kagalingon, no? Kadako na siyang kabaw, pero gamay ang utok. Way mapili nila ni Lovely. Kumusta naman si Lovely? Unsay gibuhat mo sa imong anak, ha, Victor? Sukad pagkaganiha dire sa bahay. Di paling kamutan ako nga mag-control ko ang akong kagalingon. Nga dili di ko masuko. Pero ang gaganda ko, nagpakita siyang kamaldita. Hantod na diri sa iyang nahimutangan. Kusugin mo suki. Lupig may kabayong mula. Kusog gamit tubag-tubag o insultador. Mga resulta, nakuyapan sa kupagdapat kaniya. Ingon lang anak ka sa yun, Victor. Nakaako ka sa pagdapat ni Lovely. Naunsa pa ka? Kahuyang ana bata. Usay huyang! Nagpakita sa pagkaswipinti. Maong nakatilaw hinoon. Kunya, naunsa naman na, ha? Victor,
Oh. Dili sad na ko ikalipay kung mauna lang unyay ako madungugi kanimo. Nga hasta si Lovely, kalimtan lang nimo nga imong anak, gumikan sa imong kalagot ha. Ug may buhaton kang dili na gyud maayo niya. Wah. Ayaw gyud Victor. Kay ako na gyud unya ang mahimo nimong kontra. Oh, uy. Nasuko man ko sa akong anak tungod sa nahimo niyang sayo, pero ipaniguro nako diha nimo nga sa gihapon dili gyud mawagtang ang akong huna-huna nga ako siyang anak ug mahal paghihapon ako siya. Hapon na. Pero hangtod ron, wa pa mabalik si Jude. Ha, naman ka mo sangko itong tuhan na siyang pagpangita siyang maguwang. Maayo lagi untag nakita lang niya si ate lang. Ay, luuy ang Jude, uy. Abi ni mo, may higayon baya nga nakitaan yun na ako siya nagilak. Biluong yun og hilak, pay. Mapitang midali yung tago niyang kalit siyang nakalingi, kay nakahimo mo sa kukasikas po. Nakita ka? Ay, may na lang kay wak yun. Bay. Salamat ha. Sumsa, Sa pagmahal nga imong gipahinumod sa atong higala. parehas bitang nagmahal nila, di ba? Gimahal ako sila. Labaw pa sa kong ginakon nila. Wow! Kiisip na ko sila nga parehas yun sa tinukod na kong mga igsuon. Hmm. Maong dirigid ko mamunong sa pagpangita o paagi. Aron makatabang para masulban ng ilang problema. Huwag ko mali pa ilang sitwasyon doon. Para na ko, diligid makatarunganon. Para nila ba, silutan sila ang mahanong ugingon ini. Maong nagplano ko, na kung makahigayon lang, kitaan kita ko si Mil Victor. Sure ya, uy. Musukal ka? Bahala na. Ang importante nga mapaabot na ko niya nang diligid niya angay nga lisod-lisod ang iyang mga anak. Tungod kay kini ang kalauman nga mo sa popo niya sa maabot. Bay, Promise. Please. Ato na rin. Ayaw isulti ni Bisan kinsa ka mga kauban nato din. Labi na ni Jod. Kumusta naman ka? Saman, magsinurbibiya gihapon ka? Nangita ang ikag sakit sa lawas. I hate you. Sige. Pagsugod na sa diha. Lugitag yung maayo ang akong kasuko. Kita ba yung magisaligan, ha? Ang akong kaugalingon. Ug manubag na sa tanan nimong gibuhat na ako. I hate you. Paninglan ta gyud kasi mo pagpatay sa akong anak. Pues, magpabilin ka din, hangtod sa tibuki mong kiyabuhi. Ha! Gipadate ka din, kay ang bugtong akong tuyo, maurin unta ang pagpakigsulti ni Bugtarong. Pero imo gikong giunhan pirmi og talagot. Imo gipatubuo na akong sungay. Maong ayaw di ko masula. Kung mabakyaw na ako ang akong mga kamot. Dini ko magigsulti nimo. Tungkol kay gusto unta nako nga magsugod ta sa uno. Balikon ang maayo na itong pagtinaganay. Kay wa naman kadi ay ang akong gikahadlukan nga muguba sa kungan. Nagtaktak naman kadi sa imong sabakan. Tungkol kay imong gipatay. Pagbuot ka do sa imong Diyos. unsa? Iyang silot mo kay imo siyang giilad. Harap-harapan na giilad. Kay hapit sa tanan ng mga adlaw, nagluhod ka sa suod sa simbahan. O kanunay nga nag-ampo ka niya. Nagpabilib ka nga nasa sa suod sa imong kasing-kasing. Himal-himal. Gihugaw-hugawan ni mga kungan. Kay nakiglambigit ka. So sa kataong dunay obligasyon. Imuling mong giamong ang utukan na kong konsyal. Unsa? Ug ganong ingon alang imong gisulti. Unsa imong gibuhat ni Derek? Kung nagtuo ka nga ako sa hatagan o tamay, humana sa bligi o glapong akong antang, nasayop ka. Kay dili ko buang. Nangisihan ko lang ang iyong tumong sa paghatag na kong kawawan. Giunsa mo si Derek? Sultihi ko. Imo siyang gipasakitan. Imo siyang... Di malubong! Imo...
ako sa mga subangan. Tungod kay ikaw na may ibugtong makatabang na problema nga gipasan ako karon. Tabangi ko, Lord. Ayaw itugot na mawa sa akong kiliran ang bugto na akong igsuon. Kaya siya na lang ang bugto na akong maglilingaw ka sa mga suon na akong mga higala. Nga karoon bihatag sa ilang mga simpatiya. Kumika na ning bugat nga akong kipasan karoon. Iuli na ako ngawit at saan ako magawa. Tungod kay mahal ako siya. Naibaw ko. Naibaw ko nga imo na nakita, Lord. Pinanggakin ako si Ate Lovely. Ang di ka na ako ikalipay kung may daw tamang mahitabo niya. Ibalik ako siya, Lord. Please. Ibalik siya. Pagkaloob, mamahaling hiyas, ni Gintong nilukod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin, tanging alay ko, nawa ay gamitin. Victor! Inday! Ay, si Sir! Sir! Nga naman may isugo ka, Sir? Ipusa ang tanan mo mga gamit. Uy, iba ako po ang trabaho, Sir! Hilom, torpe! Ngayon ko lang. Ay, kaya mo mag-ipahipos na na akong mga gamit. Gaganda ko. Ipahipos bitaw. Pero nag-ingon ba ko nga ako kang palayason? Kaya wala ko magtinahanglan pa sa imong serbisyo. Nagplano mga hinuon ko nga patasan ang imong sweldo. Pero, hoy, Sir! ayaw di kong padunggahan nga magkinwanggol ka. Kay na, makatilaw ka doon sa akong kasalbahis buanga ka. Uy, hindi mo good, Sir! Sumalagwad! Kaya saan ko nagapabadlong din eh? Muwa pa bitaw. Pero basig karon na. Ay, dili, Sir! Oy! Dili good noon! Dugangan pa na ako no, ano na ako ang pag-ampi aron dili ko masawayan ninyo! O, kana ha? Itisok yung kala sa mong utok. Kaya kung magtarong ka lang yun sa akong mga kamot inday, dili ka gimagbahay. Hala, sige na. Lakaw na. Panghipusa na yun ang imong mga gamit. Unsa na ba sa imong plano, ha, Victor? Asa ni mo si Inday? Sa pikas, bay. Tungod kay gikinahanglan siya ni Lovely. Kumusta si Lovely? Di pagkatuog sa doktor. Kaya nag-hysterical. Ha? Victor, Hmm. kung nadhapan ni mong am-am ang imong kaugalingon, hangyoon ta ka nga ihatag pagbalik kang Lovely ang kagawasan sa pagpakig-uban na balik dinhi sa atong kaugalingon. Sa magkausap pa, atagi siya og laing higayon, Victor. Istoryahi lang ko ng tarong, masipag magkasinabot ra mo. Tabangan ti kas pagpasabot sa akong anak. Adto lang unya ko uban niya, aron magkatabang ko sa paghatag niya og maayong tambag, Victor. Di na ni maayo. Bro, dari na. Andam na labisa. Mga ka. May ubag ka mula una, bro. Marag, wa mong kikos kondisyon. Bisa ka mo yan, bro. Ay, wala ka kay... Tapangan tayo ka sa magpangita natin lang. Dito sa kumakatugot nga may daw may tabo niya. John! Dali na mo! Kay napaabot sila sa tatay og si Lulu Amboy. Sige. Ma'am, kagkinsam kitong balay. Tag-uma ka ng imong baba. Inday! Sir! Marika, magsulti ta. Tubig, Judo. Im ka ng tubig. Dili lagi ron tayo tugot sa Ginoo nga may daotang mahitabo sa kong igsoon. Aron di ko mahimong daotan. Buotan ang Ginoo do. Dili na nato kalimutan. Pagkabuotan yun sa Ginoo, ihatag raon niya nato kaya.
Nahibaw ko kung unsa kalig-on ang imong kasing-kasing, Jud. Pero karon mo lang inanay na mibati og kaloy, ila. Ayaw! Fight! Dili ka pasagdan sa Ginoo. Laban lang. Ako isa ni mo bro. Nga dili ko mohon kung dili masulbad ni atong problema karon. Hello, anak. Kumusta naman ka? Hi, Inday Lovely! I miss you na, Inday! Mami, manang Inday. Oh. Ako kini Inday! Pagkaksa kami. Kami nga kayo ko ni mo. Pagkaksa ko. Ayaw pagilat. Niya paghihapon si Mami. Ang itong Inday Lab, aapuhaan tika og tubig aron ka makainom ha. Gigutom ko manang Inday. Kaon na. Ay, salamat. Inday, anda mapalihog ang iyang pagkaon. Ato siya sawan aron siya ganahan. Please, Mom. Manang Inday. Sige. Ako dalikon. Aron dayon ta makakaon. Uy, ang kinsa man kini. Hello? Salamat nga nako pagtagadan. Oh. And please, ayaw kong ibitin sa iri. Importante lang ako tuyo. Oh, please, maminawa ko. Diretso akong sulti kung unsay imong tuyo. Hangyo lang, kung namang gani sa imong mga kamot ang ako magbuhang palihog lang in taon. Ihatag niya pagbalik ang imong pagpangga. Kabisa kung sa pamahitabo sa kalibutan. Magpabilin gid siya ng imong anak. Pagtilawas siya pagbalik sa imong pagpangga. Bisan pa man kung nagkahibo siya dakong sa... Oh, Ayaw kong pakiasa sa kong hangyodan. Huwag ipasalig na ako nimo. Nga bisan ka sa... Dili ka lagi makakita na ako bisan pa sa akong anino. Thank you sa food, Lord. Thank you kay mikaon ka gyud anak. Di ko gustong kawadaan o kusog, mi. Uy, hala, uy! Wala laging milagom ng imong agnaw, day. Inday. Wala ni kaso. Mawala ni. Oh, kay nga naman na. Naigo sa dihang gitamparos ni Daddy. Oh. Kaya nagsubi-subi man. Naabot lagi mo din ni, mi. Nakatultol na mo din ni. Mismo si daddy nimo. Hay naman siya. Ay, mura na naman si Kawas! Naluoy kay ko anang imong amahan. Tungod kay grabe nang nakahilak tungod sa sobrang pagbasol nga iya kang gidapatan. Oo ba? Oh, asa ka anak? Ako lang siyang liliwan. Dinilang una mo. Oh. oh, Sorry, Dad. Sorry. Please forgive me. lovely. Salo ako. Salo ako. Ayaw pagluhod. Tindog. Dad. Pasayloasan ko, anak. Ayaw, Dad. Ayaw pagpagayo. Pasaylo. Di ako may nakasabot na ko. Nakasabot na. Magpasaylo ako. Mahal ka ka, lovely. Ikaw ug ang imong manghod. So, malipay ka kung mo pa uli si Jude sa ato, Dad. Dad. Depende sa sitwasyon. Ha? Kung sa iyang pagbalik, ipakita niya iyang paghinulsol o musaad nga muyukbo na sa akong gahom. Magpakabuhi pareha sa unang mga adlaw nga dili manghilabot sa akong katugod. Hinuon ang
handa man masunod sa akong balaod. Why not? After all, he is my son. Makapasaylo gali kong laing tao. Siya pa ba nga akong anak? Ang dili na ko hatagan og higayon. Thank you, Dad. I hope hunahon-naon na karon ni Jude ang gusto ni mong mahitabo. So, karon nga wa na'y problema. Magsugod na ta sa uno. Victor. Ato nang dadon og balik si Lovely dito sa ato. Ubos sa kondisyon nga imo gid siyang monitoron. Ikaw ug si Inday ang sangunan nako sa maong tahas. Sa higayon nga maghimo sa kalapasan ang imong anak, ikaw ang malubag. Ako gyud. Kinsa pa man lain? Karong panahon na ipakita ang imong pagkainahan. Diyahi sa ustong daan ang imong anak aron dili na kini musimang. Si Jude. Kung mutuhon siya sa kong balaod, wa kanay problema. Ha? Anak, pauli na lang sa maayong kabubuton aron atong sugdan nga usa ka malinawon ang atong panag-uban. Sobrang ako kalipay nga gidawat sa way daghang langas ni daddy nimo ang imong maguwang. Salamat ko mga kana. Huwag ikaw di anak. Kung nakahimo si ate nimo sa pagyukbo sa inyong amahan, mahimo sa nimo sa dakong kasayon, June. Dili pa karon, ma'am. Ha? Atagi sa ko ninyo higayon. Ate, Likay mo sa labing dali. Biyak mo sa labing dali ang nagapit ka atong ipanduhan. no. Unya na ka ng mga pangutana. Liho ka una akong giingon nimo. Kay manawag og usap. Okay? Bye. Welcome home, anak! Thank you, Mom. Lihok nga mga guway na hitabo ka, Lovely. Don't worry, Dad. Kalinaw sa pangunahon ng akong gilantaw karon. Mong ayaw ka pala ka. Kay di ko nalabdon ang imong o. Maayo kung mao ka na. Mag-istorya na tagtarong. Tana sa library. Ay, salamat sa Ginoo. Bintahan ka kay Girl Scout, no? O Boy Scout. Kaya dili bang magdugay sa pagpangandam? Kadyo tagi tinuod. Super kapaspas. Murag sa usa ra gyud ka pagpamilok o nahuman tag pagpanghipo sa ato mga gamit. So, what's the next step? Of course, ang pagbiya sa labing dali. Pero siguro nga way nagpaniid sa ato mga lihok. Aron di ta masugamag. Inigpikyop gyud sa kangit-ngit mao yatong igikan. Asa ang plano ko dulnan? Isalig yun ako ang tanan. O no? Dad, abi na ko. Doon na tayo istoryahan, Dad. Pura man lagi, doon na kay laing gihunahon na. Kalimpi ka na. Oh. Sorry ko. Nga dili na gitong mausab ang tanan, ha? Promise. Mauni ang akong itanyag ninyo nga bag-o na tong Pinoyanan o taguanan. No? Kang kiso rin bahay nga karaan. Sa usa ka suod nga kaliwat nga dugay na may biya din sa kalibutan. Usa ka kaliwat nga dugay na kayong nangandoy nga unta ani na gyud kumupuyo uban sa akong anak nga mao ang imong inahan, primo. Pero napakiyas tungod kay wa magyud magatakto og akong gusto ug ang gusto atong imong inahan. Ako may gumaon sa dapit nga mingaw. Minta sa imong inahan, tuasan sa syudad ang pagmahal. Maghinaot lang ko nga makauyon na mo din eh. Layo na kayo ta subang mga tao. Ug ugma,
Iniksitak sa adlaw, iyong makita ang kinatibukan nga dagway ni ining lugar nga atong gihiklinan para di gud maabot sa dagway sa mga tao nga gustong mupasipan ato. Ang bugtong na kong ikapasalig nga way dayo nga makadali-dali sa pagsud ining atong teritoryo. Sa laktod, luwas yun na din eh. Pwede kang samukon? Sure. Kung gibati gani nimo, nga dili nimo type ni lugar, ayaw pugsan mong kaugalingon sa pagpunto din eh. Nga naman. Nga... Huwam ko ang kabalakan sa kong igsoon. Nabalik na si ate sa ilang mga kamot ni daddy ug mami. Ambot tong sinabot sa utok sa akong magwang. Nga, kalit man siya nga mihural sa mong ginikanan. Unsa kay plano? Ang atong iampo, nga for good lang gid ang iyang tumong sa pagpauli dito sa inyo. Maayon ta. Muna akong sasihon matagkaroon og niya. Ila. Sorry ha. Sorry? Saan sa man? Nga hasta mo. Napagan sa problema na mo ni Ate Lovely. Hasta nga mo pagpanarbaho. Wala na mo idayon. Lakip na si Bro Primo. May panahon na para anak. Ang importante, mao nga luwas ta. Dili kinako kalimtan ang inyong pagpaluyo na mo ni ate. Makabaho sa niya ako sa tanan niyong kaayo. Ako raw niya mong ipahimutang. Mas mo itong dalian ba, di ila? Mao gyud. Kung si tatay og si lolo pa ang pasultihon, bata pa kayo taoy. Aron maproblema og maayo kung dili makatrabaho. Kung may kayo na ng makasod ng disinteng trabaho, awin na payuta nga nagpaabot, tamnan, mangguna. Correct! Ang importante sa pagkakaroon, mao ang kaluwasan. Kay, pag ko'y pagsalig atong imong amahan. Oh, Sorry ha, Jude. Pero bisag unsaon, wag ko'y pagbati nga makahimo sa pagbinuotan tong imong amahan, oy. Sorry lang gid kaayo. Pero para nako, devil gid siya, as in. Ako nang nakita sa iyang tinanawan. dili ka mabasol. Grabe kayong nagtutok. Mura kagubuan. Huy, gusto na sa akong isulti ha? Ngayon man sa anang ako nakita. Ha? Dili kay kausa. Kaduha o katuran ako sa basakpi nga may tutok o bayan ako. Ano mga bro? Oh, di ka na nabayot na. Huy, ikaw ba? Oh, ano ba kay baba ha? Buhat ka, mo na akong pagtuo. Ako pa ba na itago ninyo ang akong gituhuan? Makaingon mo nga, pretentious na kaayo ko. Nagpaminaw bayan ni mo ang anak. Wala na'y problema. Namatay kagawasan sa pagpadayag kung unsay naa sa atong hunahuna. Mao ginay nabiliban ako nimo, my friend. Kana agig imong pagka broad-minded ba? Unya, good-tempered pa. Kaiko kumaya ninyo eh. Hatagi ko ninyo gamay nga higayon. Alo sa pagsubbal dining tanan. Kumusta ang imong anak? Tibok adlaw nang naaras iyahang kwarto. Ayaw pa sagdi. Ha? Inahan, gamita ang imong o. Ngano ba? Look, do you think nga sa ingon lang anak kadali? Malimtan ni Lovely ang iyang nagyan? Rosana, ayaw pagkumpiyansa. Nahibaw ko. Gitaguol ni Lovely ang naitabo sa iyang gisabak. Mao nga ayaw pagkumpiyansa. Kay tingalig mag-postpartum depression ka na. Saman, naapagihapon siya sa iyang kwarto. Oh. Please come in. Hello, anak! Hi, Dad.
Kumusta naman ka? I'm good. Are you sure? Di sultihan ko mami nimo nga tibok adlaw ko ka nga nagpundog yun din sa imong kwarto. Ayaw ha, anak. Gawas o lingawa ang imong kaugalingon. Ayaw pagsigig pundo din sa bahay. One of these days, Dad. Ayaw pa pala ka. Ila, Tay, kumusta nga kataong tong atong gibiyaan? Ang atong hatong kuan ba dito mga tanom nato dito ba? Nga atong gibiyaan. Musuhay kog lili dito kay gusto na ko tanahon kung naunsa na ka nga mga hinaguan akong ugma dito. kuyog ko. Ha? Makuyog mas. Unsa na makuyog mas sa hinoon? Dihiklan ka gani ni Jod kay dili kay ka sa iyang amahan. Kuyog ni Noga. Naunsa man taong ka? Andiyan problema ka no? Ah, Tay, duaw ko na siya dito sa atong gibiyaan dapit. Kaya sa sihon, kung naon sa na mga tanong. wala ko'y pagbati nga hasta ko hilabtan sa mayor. Dinila ka man no? Unsa? Ako lang may baw nga mo ato dito. Jude, Uy, Makuyog ko ha. Ayaw na bro. Dini ka lang uwan nila. Pero, Kung dili ko mahibaw, nahibaw na mugkin sa pangitaan ninyo. na, uy, unsa ko ni? samot ka di kumusugot nga ikaw yung ato dito. Kinala mo sugot gig ka, aron di ko mahibos nimo. Muna. Bitaw bro. Pangyo alang ko. Ayaw mo kabala ka. Kay ipaniguro na ko ninyo nga mabalik ako dinhi. Nga white at sa. O magdag balita kung naunsa na ang gibiyaan ninyong dapit. Gugong, Mayor? sa imong pagtuo. Unsa man kay hinungdan? Gawa na maging magpakita sila si Ila ug ang iyang amahan, ha? Ingon mo sab si Primo ug ang iyang. Wala pakita dito sa langipoyan. Nanipaal ka tingali sila yung dapit Mayor eh. Kay pila kay gayon nga tumandunggan ang dukat tiguang sa gayon nga magpulupundok ni sila kung hawan ug magtabi. Magpulay tag hisigot nga ngitag kalambuan sa laing lugar kay kilaay lagi sa kapobrehon. Inanap yung tao Mayor, ngitag tinusbawan. Nakauyon ko silang pwesto. May gusto kong tukulon diha. Kung dili na sila magpakita. Ako ang mugamit diha. Mayor, Ako siyang ipan. ha? Dili pa gani siya magpakita sa adlaw nga akong itagal kaniya. Magkantag isang mahay. Oh. Istoryahan na tingali Mayor. Imo kong kituluan. Wa si Roy. Di ko makahimo na si Roy. Kinsam taon ko eh. Lagi ha. Ang butang to na akong ipasabot, Mayor ba? Kung nagplano ka nga imong palito ng yuta, amot, marag di itong balibad mo. Sa iyo pang ayol brato. O kinsay nagingon nga ako kanang paliton. Ha? Gikan karong adlaw ug kutob sa katapusan ng buwan na. Kung way amboy ug ilang magpakita ang nakita, palitamuha lang niya sila. Pasig mo nga rato, Mayor. Pasig na alay mga kakulian sa lugar nga ilang dagtuan. Basta! Kay mao kanay akong hukom. Uy, hala, sir. Murag si Jude ang nagpaingon din ako. Kunwa ko sa'yo. Unsa kinakaon ining hudas. May hapon dad. Saag man. Nalimot kag unsay mo gisaad nako, human mo mahibaw nga nabalik na sa akong makamot ang imong maguwang. Sorry. Wa man ko magdahom nga dinhi paghapon sige pili na akong agianan sa di ko makaagi. Asa ka? Muduaw lang sa mga tao nga nahimong kabahin sa akong tumong nga makatabang sa uban. Kinsa mga tawhanan ng pulo gis garbo ni mong imong gisgutan ha? Kaya mga ignorante, ugway mga lahot, Pero dunay mga kasing-kasing. magtalakaw ka na! Salamat. Asa karong paluway nga dako ay. Karon ka. Lahos lang pauli, gugong. Kaya ko ni mo drive sa sakyanan. Oo, sir. Murag bigi plano, Mayor.
Kinalang kabulyo ko. Noy? Pamilya sa sulti mo, primo. Kung ikaw rin may baho nga magpasa ini sa intungdan, ha? Pero man tunay. Itong pagmato na. Yung nagani ini nga papuli ulag kong lahos sa mga man. Klaro kayo. Nagdula na gusto baton. Mawang pasidatan ka. Nga pagmatkon ka taon. Bilang may baho ka nga, naan mo ko pagbati nung. Si bat namin taswa mo ito'y natawagan ng mga man. Wa siya mahimo ni Judas, noy. Yati sila! Iyo na siya ka bilib sa iyang kaukalingon. Kay, di huna-huna niya nga, ayaran niya ang tanan niyang gusto. Ako hihatag niyang gusto. Bisag, wapa siya mo klaro, sulti, kanang kaya nga na yan driver, gugong. Bisag wapa siya may sulti klaro, kung sa'yo na siya motok. Dili ko bugo, nga, dili makapa sa gusto niyang buhaton. Ako, no? Wala magiging ko ilang gibuhat kung dili magpakahilom. Nagpalayo sa gubot tungod kay wako'y laing gilantaw kung dili ang kalinaw. Kata sa panahon nga nagpakahilom na gyud kuhog, nagpakita sa akong respeto sa tao nga mo'y gisip na tungaman sa tulusod. Pero murag gusto man niyang sukdo ng akong pagkauyamot. Kaya mo na'y iyak ko na kung tagalan hantos katapusan ining buwan na kay kundili. Balag sa ilong. Sige, akong ihatag ang gusto. Tay, Sige, dili ko magpakita niya na adlaw nga iyang gitagal. Tanahong tayo kung sa'y mahitabo. tay. Oh, kung gusto niya tilawan kung unsa di ay nga masuko ang usa ka uyamot, pues, dili na ako siya dawaan. Tay, ayaw Ila! na. Nakaila ka na ako, Ila, di ba? Kamong tanan nga naglibot na ko dito sa dapit nga itong agibiyahan, nakatugkad kung kinsag unsa ko, di ba? Lihay kay kong away, pero tuyuan agad ko, na! Bisag si kinsa ka pang hudiyuha ka, dili tagi kasibukan. Ha! Mahala na! Usa problema? Uy, Uy! Hala! dili ka bro. Wa pa may makadungog sa imong pagkabot. Ayaw naglabday mo ko. Ang ako pangutana, mo'y tubagan ninyo. Seryoso ba ninyo gnaong? Noy, nga nung medyo mitugbaw man ang imong tingog. Unang higayon nga nakadungog ko nga murag migahi na. Kisa ay nagpabadlong. Ang imong amahan. Ha? Naabot sa din eh? Nanawag lagi sino'y bugong. Ug may gisulti. Unsa man? Ingon ini. Mao ba? Sige mano. Tumana unsa may imong plano. Ug atong tanawon kung unsay bote pasabot niya itong badlungon akong amahan sa iyong gisulti. Ayaw kadlok. Na ako si luyo. Mahadlok? Wa ko hangalong. Ha! O sa lang gani ha. Gitahod na ko ang imong hangyo nga magbalayo tungod sa nining akong anak. Pero kapikiho na gyud gani ko dong. Na! Sultihan din lang ka. Nga andam gyud na akong labanan nga akong pagka musimos. Mga bugo! Usa lang katao, batok ninyong upat, huwag ninyong masakpi! Ha? Ha? Inyo kang gituman akong gisugo ninyo? O naglingkod lang mo diha? Sigtuplo ka lang yung mga silpon! Ha? O sabihin ko tuplo silpon, ha? Dawat lang mo't limpyo! Ha? Naursa man mo! Nadugay mo lumag nag-anam na hinoon mo katanga! Inay mahanas! Matangan! Sige, walang silpon. Ha! Sayon kayo mong masibatan sa akong gipasunda ninyo. Ayaw ko ninyong pakita, ha? Nga mapakyas mo. Ayaw mong pamalit. Ayaw, yun. Kung gusto pa ka mong mabuhi. Kinsa na! Kinsa na!
Abinoang. Kisa gumbuang nga buyan og sodyas na taran. Basta. Nadungog ginako ang pino nga mga tunog nga nagdali-dali og dagan Rosana. Mao nga ikaw. Ayaw kong ingna nga ako ra kadtong huna-huna. Na oversensitive na lagi ka karon, Victor. Oh. Huy, pagmatngon ha. Ayaw dihag palabi. Katingalig mo galit ka lang unya dihag katawa nga ikaw rang usa. Hoy, Rosana. Ayaw kong kabuang yan ay mong komedya, ha? Nga dili gil makapagkatawan ako, ha? Kay dili man sabyod katawanan ang akong gisulti. Di ba? Makaako kag katawa kun mo ingon ka nga tingalig gisugda na kag sungog sa mga kag. Ayaw na kong inaana. Tingalig mawingig nung ka. Wala na, nindog na kong balibo, ha? Nindog na. Hanggaw ka. Sakit ko nung maningil ang mga kalag, Victor. Unsa to? Sabay unsa to? Murag sira man tiya ito. Sira sa pultahan nga kalit og bundak. Kang kinsang sira. Ayaw mo! Dali na. Manood na tas atong kwarto. Dali. Tay? Hello. Anong imo mo nagipagawa? Gisusi lang kay akong limpyuhan. Tay? Ayaw ako yun patakag ukap ang imong baba ni bisan kinsa sa ito mga kauban din eh. Haba, Maluoy taon ka na ko, tay. dili ka mahimong magkaluluoy. Kung dili lang tandugon atong demonyong mayor ang atong katungod ila. Murag kinahanglan nata nga motunob sa syudad, bro. Ang inasad nga mamalita sa inadaw natong kinahanglanon. Unya, karon ta malakaw? Oh. Magpaabot pa ba ditag mautdan? Pwede mo uban? Ah, sige. Giminga na kay kong syudad. Nya. Biyaan na nimo ang tiguang. Ano problema, oy? Ah, sige. Atong laginuto ng oras para makaulit sayo. Aparson sa ako sa taya, aron mananghid. Tara, kuyugin ta ka. Punos prutas ang atong italom in dapita, pre. Mas maayo ring pistuha para sa punos prutas lang. Lo! Lo, hi, tatay! Ha? Ay, Breto. Sige na kong tabi dire. Wala akong kasulti. Basig may ulit no kanyot sa bayoy. Amo unta na sugatan. Bitaw! Wag gila, yagianan pa ingon sa bay. Ay, basig na ras palibot. Ato sa pangitaon, pe. Pero kunwa, basig mitipas og lagi nga ganan. Mga tudemig to sa syudad lo. Kay mamalapit para sa atong konsumo. Yayungan yun yung tulo. Ay, sila raman ang tanduha si Judah ang maadtulo. Pero, nihangyo man ko nga mauban kay gimingaw naman sa kong syudad. Dali na bay kay tingalig malangan ta. Balik na lang ka ta sa bay. Basig tuas tatay di mo dito. Wa diri oy. Tarong, oy! Nungog sa syudad. Hoy, miss. Sorry ha. Pero apa ko sa mall manungog ron. Hala. Tapos buwan ron? Oh, ngano de? Kinuha mo, bay! Jud, tingalig! Bro, wa ang buto sa imong ibutangan. Tarong oy. Wag yun, Jud! Sa sakyanan, bro. Ila, dini ka lang. Hindi ko, mauban ko! Mauban ko! Ayaw. Ay biyayang tiguang. Okay ra way kauban si Lolo. Lord, ayaw lang gid in taon itugot. Ayaw in taon. Ayaw itugot nga maputol ang tinguha sa ko amahan nga magpakabuhi ng malinawon. Ila? Paspas, migo! Paspas in taon! Kinahanglan nga itong mauna sa pag-abot dito sa amon sa tatay. Bay, kalma lang. Tingalig malakong pa si Jud. Relax lang. Uban ni mas pag-ampo.
Ingon butang ang motorog. Maglakaw na lang ko paingon dito sa amo. Pre, Uy! usa ka lang mo. Karon lang yun. Pero pa ko makalahos dito sa ato. Ayo, kung mahimo, ayaw lang pagpakita dito, pre. Kay may plano ang mayor nga, maato sa ato. Ang pagtanaw og usab sa imong yuta. Okay ra. Si Ukira. Way kasubo ato siya o makita mi. Ayaw lang, pre. Ayaw ka bala ka, pre. Nakaila ka na ako, aba. Di matapareha sa tong mayura nga init kay ko. Nga sa gamay lang liga sa linya sa iyang kasulti o iyang kasulti, mudayon ang kasuko, dayon kasinta. Kamauta nga muda sa ato nga pagbati, pre, di ba? O, pre. Pero kung mahimo, di lagi una mo magpakita, pre. Ayaw lang sa pre. Paminawan siya ko, pre. Pwede. Hindi na tuusikan ang panahon sa pagpakikirgo niya. Kung pwede lang. Kung pwede, una-una lang si Ila. Sila. Di na ako mag-uol. Kung mausang akong kinabuhi, pre, tungod kay pandam na si Ila. Ayaw lang sa pre. Ang importante nga mamatay ko nga naglaban sa akong katungod, batok sa mga taong malupigon. Pero, sige, akong tumano ng imo nga tambag alay sa kalinaw sa imong hunahuna. Pero, mo pwesto kong daan. O, may pagbati man ko. Nga mo apas kito si Ila din eh. Ayaw siyang sultihi nga nagkita ta pre. O ayaw siyang sultihi kung asa ko mo pwesto. Ang mayo ni mong buhaton pre, maura yun nga. Abugon siya pagbalik sa iyang gigikanan. Haba pre. Makalaom ka, pre. Ulupad pala ng sakyan, Nansa. You're imagining things, Naila. Gusto ko makaabot at agbalik sa atong dapit, bay. Nahibaw ko. Pero pwede ba relax na una? Ampo lang. Nga makaabot na dito, nga huwag mahitabo. Bro, okay na ka diha? Oh, okay na, bro. Istorya lang mo. Lord, Island sa ayaw lang yun una. Kay wa ko'y damgo nga kugon ang akong kinabuhi, Lord. Nana si Gugong, Murag, wa pa man tingali. Anong naglangan-langan man siya, oy? Kanara ba'y daghan akong akti malunon karon? Oh, nga nung wa man ni mo tawagi. Dili makontak. Oh, basig nag-charge pa. Napabuta lang gud unag kadiyot. Sod! May butang, sir. Mayo kay niya ka na. Nganong nalangal man ka, ha? Pasensya lagi, sir, kay naglain ko na kong lawas kabi, eh. Tugay ko na kamata. Sa lugar ko, sir. Miinom na kagtambal? Oo. Okay ko, sir. Klaruhag ng lawas mo, ha? Ayaw paduol na ko kung doon na kay gibati kay dili ko gusto nga matakdan. Oh. Wagin siya, amboy? Atong waton hangtod sa pagsahop sa adlaw, sir. Karon wasay ikasulti kung doon na nakaidlakang nga himuon. Sige. Aron dili siya makaingon nga dili ko makatarunganon. Ihatag na ko ugma ang katapusan niyang chance. Ugma nga adlaw. Kung wa pa'y amboy nga mutunga. Goodbye, amboy. Husto na, Dad! Lovely? Ikaw to, ha?
Ikaw to, Lovely. Oh, sorry, Dad. Pero di ko gusto maminaw. Gilainan ko sa imong katawa. Nanlimbaw tag akong balibo. Unsa ka? Dad, sorry ha. Sorry, Kurt. Gikan mo akong nadamgo og gilad. Nakasugot ko na kong tao nga sungayan. Gusto kong patiyon while nagsigisig katawa nga nalingaw kinahadlo ko. Unya, misapaw sa tayo ng imong tingog ka nagsigi og katawa. Mong gibadlong taka. Lovely. Anong dili ka damguhon og nilad? Gawas din sa bay. Gawas. Ayaw pagmukmuk na nang upat ka suok sa imong kwarto nga mao yung makita kay tuggan kag nervyos ang imong kalaki. I'll try, Dad. Ira! Pa, sunod na ito eh. Dali, ito siya sudan. Dali, soldado! Tay! Ella! Hay, sa tay nang! Uy, ha? Uwa man siya dili, day! Ha? Uwa mo kita? Uwa, gid! Unsa mo, uy, di mo tao mo bikat padugay ba niyo nabalik, uy? Abi na kung dili mo makatunga din, eh! Eh, hain mo ka din si Manong Amboy. Bay, Tanong ko na rin mo tinanawan. apaso na ko si tatay. Asa man? Kung halimbawa kaghain siya, atong diretsoon, aron mahilo na imong huna-huna. Tuwa ka siya dito? Hay man. Sa lugar luwas. Ha? Pasagdi ko ninyo mulakaw nga maurang usa. United we stand. Sorry, Joda. May pagsali ko nimo. Pero dili na ko mahimuhi kalimtan nga anak ka sa among kontra karon. Ayaw kalimti nga nagsinaaray tang maglinabanay. Oo, iyak kong anak. Pero iya bang hatag na ako ang tinuod ng pagpangga? Hay man ko karon. Ana? Sir, anday ba kuno sa kenan ingon panggugon? Okay, girls. Adto na ko, ha? Bye, Na, Dad. sige, amping. Me. Mabalik ko sa trabaho. Na sige. Nga no, lovely. Mami, gusto na kong mabalik dito sa dapit diin dat ako ni Daddy atong mga adlaw nga gusto unta niyang ipakuha ang akong anak. O katusang gidadaan niya balik na ako atong gusto sa unta ko niyang pisuhon dito. Di na kitingali kay idea ko asa to agion ni. Wa gyud. Kaya ako mismo nga igipataak dito, tinaptapan ang mga mata sa ding iya kong gita. Ubo na po iyang gibuhat sa dihang midiya na dito. Kaya iyan akong gipabalik din sa bahay. Ngano ingon anak man ni. Masalang giampingan nga di niya gusto nga atong hibawan. Mahimubag, imo na lang kalimtan ang imong mga pangutana. Likay gyud ang pagbuhat ana atubangan sa imong amahan. Mao ganing ikaw akong gipangutana kay misalig ko nimo nga imo kong masabtan mi. Lovely. Huwatan na lang ang mga higayon nga mao'y mutugan sa gusto nimong mahibawan. Dinirat ako to. Karon pa ko makaabot ni dapita ila. May mga higayon sa una nga mag-inusara ko sa pagsuroy-suroy. Aron maniid kon wabay na mutulog kahoy sa among bukid. Ug wabay namusil og mga langgam. Pero bisag makausa. Wa gid ko makaabot sa pagtaak ni dapita. Ipahimutan mo na nato ang sakinan kay maglakaw lang tapaingon nga to sa atong atuan. Maayo tagtuan lang dito si Manong Amboy. So ito sa dikay ni dapita, bro. Oo, bro. Sige na, Jod. Aron makalahos na ta. Ato ta dito ato may bagang tanong. Ipahimutan ang sakinan. Hulungin ka nagbalog sa unahan. Oo, o sir. Yung si Taya. Naman na tatang. Wa kay nakita, ha, Gugong? Sir? See no evil. Hear no evil and speak no evil. Sir? Anak yun, Gugong.
aron nimo matilawan ang akong pagpangga. Tumalong ipon. Kamusta na yan? Sige na, Gong. Oo. O, sir. Manalang ganay kay bugnaw kayong huyohoy sa hangin. Dili ka makatilaw ka init sa adlaw ining dapita, Jude. Tungod sa kabaga sa kakahuyan. Pagkaninutan ahon, nga intak pagig kayo ang punuan sa kahoy. Ug ang ubang mga tanom. Tungod ay ang tanan nga ni ading himigo, pulos nagmahal sa kalikupan. Ha? Tinuod na, bro. Ganong ato mang gilisod-lisod ang atong kagulingon. Ni aram ri unta ang usa ka dapit nga mas duol ug mas nindot. Ganong wa ba din ninyo isulti nako? Nga naman, Jude. Mas gusto ko din ila. Nakasiguro ka? Oh, Widaw! Ayaw mo pagpakasayo. Kaya mo gusto mo may dugong buwagas. Kisa mo? Ayaw pa pangutan. Kanarang babae. yatira. Suhay niya! Tira! Wala yung babae! Sige! Tira! Gusto ba yung giwa? Tira! Alas! Si! Nahibusan ninyo ang lawas ng mga animal! Bulo aboy? Nahibaw na mo asa na ninyo ipahimutan sila! Tay! Sulong mo ako! Unsa ka uy ka lagi sapot. Nakuha ka sa kong performance. Nagibuhat man ako ang tanaro matagbo pa. Wa kay labot oy. Naglagot ko kung mga sinugo. Nga wa pagibalita kung naunsa na ang tahas na kung isangon kanila. Wa di magprandam ang mga gagong dako. Relax. Ang wrinkles. Ginstart na ba ako ang kunutog nahong kay ew, luot yung tanawon. Pagdarong ha. Ayaw may ko kumidyahi og ingon ana kay dili ko gusto. Makapasipok ka na sa kung o. Stilan uy, luot dayon. O paminaw. Mao kinitiman iha. Gipunita ka. Kay wa na ko malingaw sa akong asawa. Wa siya lami na para nako. Mao nga bali ang akong atensyon diha nimo. Hatagan ta ka sa namong pangayoon. Bugti sa imong serbisyo. Buhungon ta ka. Aron dili ka magmahay sa imong pag-usik og panahon uban nako. Pero ayaw lang yung ko padungga nga maghinanggaw ka. Klaro ba? Ako ra. Ug wa lain nga imong alagaran. Nakasabot ka? Oo, lagi. Promise ni ko magtinunto. Dili, oy. Dili na tingali ko, mister, pa mo pasabot. Kung anong ingon adto ang isina nga imong nasaksihan kanina, Jod. O mano, Maong panahon na nga angay minimuli kayang, Jude. sa unsang rason? Ay husto ang imong amahan sa iyang pagdili nimo sa pagpaduol namo. Usa ko ka tinuod nga higala. O kay tinuod nga higala, wa ko'y nakita nga rason aron talikdan ko kamo. Human sa itong pagsinaray, nga bisag unsay mahitabo, wa gibiyae. Tanagong. Haim ka, babae. Ayaw sa larga, paminaw sa paminaw. Mag-istorya ta kadiyot. Mag-istorya ta kadiyot. Mata ni mo kapitok-pitok ang mata mo. Paminaw. Sir. Bisag kapila patingali ko mo patuo ni mo. Mga white trampas ang pag-uban ni Chuna nato din sa syudad. Naibaw ko. Nga ilahom sa imong kasing-kasing na agay mo singgit nga dili ka tinuod. Mao nga tug-anan talang ka. Nga si Chuna ug ako na ay relasyon. Oh, di na kalikayan ang itong mga lalaki, sir. Oh, makalaom ka nga.
takon gini kinuray akong baba. Way usa nga may bawas imong tinaguan. Maayo. Maayo. Mao nga dili na ko angay pang muhangyo nimo nga pag-amping yun nga dili maligas ang imong dila kung naa ka sa tubangan ni Rosana ug ni Lovely. Sir. Doon na lang ko'y gamay nga pangayoon nimo gugong. Unsa nga, sir? Tabangi ko sa pagbantay ni Chuna. Ha? Hinoon. Dili man ka ikaw ra ang akong gitahasan, ana. Daghan ka mo. Usa lang ka. Labani ko ninyo. Kay ako ang inyong agawon. Tabangin ninyo ang pagbantay nga dili ko matunto sa mga babae nga taas og ambisyon. Hey! Sorry, me. Oh, nagpamaa ka manggod sa imong abil. Nasa kagisapot ka? Nagpapadlong si Inday ni mo? Karon na lang. Uwi. Aw, Ang masimba ko, Mia. Basing ganahan ka mong upan. nadi lang ko. Ikaw na lang. Wa ko sa kondisyon. Ang mo ba? Kondisyon dahil ng pagsimba, Mi. Ana, kayo na lang kuno kung pangutan, abi. Kung mulakaw ka, sige, lakaw na. Ani lang ko din sabay. Bro, ako sa tungulion si lolo nimo. Ayaw ako na lang. Na, di sa ginoo ko musugot, ana. Relax, kay nahibaw na si Lolo sa iyang buhaton kung dili ka makauli karon. Ha? Ay kabalaga. Kay ugma iligbukas sa imong mga mata. Ipaniguro na ko nimo nga naa na si Lolo sa imong atubangan. Ha? Maulinaw ko na imong una. Ganahan ka pa ba gihapon nga, mukuyo din eh. Human sa imong nakita gahapon, may gudjud. Bisa mo tanga kung kaikag sa pag-istar din ni Ila. Pag sure, uy. Kung napay po nga labaw pa, ana. Muna akong gibati karon Ila. Hatagi yung nakigayo ng imong kaugalingon sa pagtimbang-timbang. Siguro nga kanang wa kay basulan. Dili na mahitabo. Tungod kay mituo ko nga mga tao nga akong giubanan. Nagsubay sa hustong dahan. Para gumong! Para! Yes? Asa ka? Musimba. O gini ka human. Musuroy. Kay ingon man ka nga, dili ko angay nga magmukmuk lang sa suok. Remember? Oo. Basi ganahan ka magkuyot na ako. May nalang na ba aron makuha-kuhaan ang imong mga sa? Hey! Tao lang bayat ta. Ug dili usahay makalikay sa pagbuhat og sayop, di ba? Mao kinahanglan gyud nga matagaron og kunya. Moatubang ta sa Ginoo ug atong pangayoon niya ang pasaylo aron makatuog tang maghayang. Tama o mali? Tama. So, shall we? Ikaw na lang dito. I-apil lang ko sa mong pag-ampo, okay? Daghan pa ko katimangon. Unya, ayaw kayo pataka og libod-libod, ha? Di man ko mahadlok ang mulibot bisan asa pa sa tanang suok ining lungsura, Dad. Tungod kay wa ko'y anomaliyang gibuhat. Wa ko'y naligsang tao. Wa ko'y gipasakitan sa akong isikataw. Mao... Lakaw na! Okay. Unsay gawin sa akong migo nga serious man kayo. Sobrang tahimik. Uri bagod kayo siya ni Lolo. Mao ba? Well, dili na to siya ma-blame. Tungod kay wa pa man gud niya makita sa dang abilidad ni Lolo. Doon na pa ba ko'y angay nga may bawaan, Ila? Bro, prem? Matubag na imong pangutana ugma. Sa dili pa mo sidlak ang adlaw jud. Lord, please. Dungagi pang akong kalikon. Tabangis ko nga ako pumabadlong ang akong kaugalingon. Tungod kay dili ko gusto nga makahimo og daotang lakang. Tabangi ko aron mo patigpapaw ang akong pagtahod o pagmahal gihapon sa akong amahan. Luyo sa dakong sa ngayon nahimo sa tao nga giisip ko nga akong kinabuhi. Ingon man sa akong anak nga ngano mang cute.
nga nung iya magdugihilap kan hangtod ang akong gikahinaman nga anak. Nga naman. Nga naman yun, Ha? imong anak. May kalit og likoy na. Kinsa bang anak ka? Si Lovely, may lain pa ba? Oy, Rosana. Pasidan isya, ha? Nga dili magpataka og ukab anang iyang baba. Kay kaganina. Ha! Gitinadahan ko na. Ha? Kalit lang pasumbingay. Magpasalamat siya. Nga nakapugong pa ko sa kong kalagot. Kay kunuwa pa. Misipa na ito yung naon. Ayaw gyud ka sayop. Kung dili ka gusto nga mas maproblema taon niya, Victor. Nahipaw ko nga nag-adjust pa si Lovely sa iyang pagbati. Mong pagmatngon gyud sa imong mga lihok ug sa imuhang pagpakigtubay niyang istorya aron nga dili ka maproblema. Mao gani. Nga mas ginhawa gid akong pugong sa kong pagalingon. Kay lami, kayo tang iulbo. Tugangi pa ang imong pasensya, Victor. Kalami pa unta sa akong tog. Igipok ka pag ikunin ng ihi. Nalisod kay pungan. Magawas ko. Kay lisod ko na ako ni pungan. Sabi sa doktor. Asya kayo. Ha? Lo? Yun sa mga mas pag-abot din eh. Gikuha sa mga tao nga nagmahal sa ni Lolo. Ha? Ingon si anak kapinangga sa mga tao din ni bro. Silang duha si Manong Amboy. Unsa? Silang duha. Wa makairag gadlok. Unsang kay sunod nga mahitabo. Kigilaan, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hudas! Lilinto! Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Niusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon din sa RMN Drama.